Ginoo nga naabot nila Ginoo ang mga adlaw nga natawan. Ginoong Dios wala mi makita Ginoo nga mga butang nga among himuon nga anganyan ikabalik nga na kanimo Ginoong Dios. Gawas lang yun sa pagpasalamat Ginoo sa tanan nga mga panalangin Ginoo nga nadawatan namo Ginoo sa among kinabuhi. Yes. Kung naglaom mi Ginoo nga samtang magkinabuhi Ginoo sa ang mga bata Ginoo, naglaom ko nga ang imong gahom Ginoo panalipod kanila magaproteksyon sa ilahang kinabuhi Ginoong Dios. Kung naglaom ko nga imong panalipdan in taon Ginoo ang mga bata Ginoo sa ilahang pagdako, sa ilahang mga pangandoy sila kinabuhi Ginoong Dios. Noon ta Lord imong paboran, panalangin in taon Ginoo nga malayo Ginoo sila sa mga kadaot Ginoong Dios. Panalip ni Ginoo nga layo Ginoo sa mga disgrasya katalagman, layo Ginoo sa mga balatian. Naglaom ni Ginoo nga ang maayong lawas Ginoo imong ipabor sa ilahang kinabuhi Ginoo. Thank you, Lord. Daghan Ginoo ang katuigan Ginoo nga ilang matagamtaman o Dios. Nga sila Ginoo mo silibrar Ginoo sa ilang adlaw nga natawhan Ginoong Dios. Kalipay namo nang dako Ginoo. Kalipay namo nang dako Ginoo nga among kahinumduman nga imo ming gipaboran Ginoong Dios kay dili ni garantiya sa among kinabuhi hantod ganos ami. Salamat Ginoo nga kana pang pabor nga sa diha kami Ginoo makatagamtam Ginoo sa mong adlaw nga mabati namo nga maabot namo ang adlaw nga natawhan. Kalipay namo nang dako Ginoong Dios tungod kay imong pabor Ginoo ug imo minggi hatagan Ginoo sa mga panalangin Ginoong Dios. Dalaygon ka Ginoo bisan pa man sa pagpanalipod nimo silang kinabuhi nga nakaabot sila karon nga katuigan Ginoong Dios. Salamat Ginoo sa imong pag-amuma, pag-atiman, pag-supply Ginoo sa tanan nila mga panginahanglan. Kung naglaom mi Ginoo nga ikaw Ginoo magapanalangin Ginoong Dios bisan pa man Ginoo sa pagkaon nga sa diin ilang gipreparar Ginoong Dios nga para sa ilahang adlaw nga natawhan. Naglaom mi Ginoo nga imong gamiton ni nga makahatag og kusog ka basusong panlawas ug padayon ka Ginoo sa pagpanalangin Ginoong Dios pilo-pilo Ginoo sa mga blessing tungod kay ikaw Ginoo ang tuburan. Ikaw ang tag-iya sa nangmutang sa kalibutan ug ang imong pagbuot Ginoo mo matuman Ginoo ug ang among hangyo lang yun Ginoo nga ikaw Ginoo magahatag og pabor sa kinabuhi Ginoong Dios. Nila Samuel Ginoong Dios. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan amo kang lauman pasalamatan Ginoong Dios sa tanan nimo nga kaayo Ginoo. Tugyanan ka sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Happy birthday to you! Tabang